Uyog day ko ni Dodong o nga magkuan sa kabaw. Muna akong pagumangkon, magbalhin sa kabaw. Buutan kaayo kay kabalo na gid siya atiman og kabaw. Akong gikuyogan kay gimingaw kog kabaw. Dako man day mo diri og kuan dong, tugwayanan. Laki na yung kabaw? Aba eh. Ban ka San Mariano do, manghuli na po dong. Wa kami ngawa dito dong. Ha? Himingaw to? Adto tata. Patod lang kani Ate Inday nimo og eskwela na. Nanganak na dong? Parang kabaw o basi buros. Sige ra panguwag. Sabalan. Kandagan. Yaman mo dapat ibalhin dito unahan. Daghan sagbot dito oh. Hamang balay atong imuhang angkol nga gikag Manila. Ha? Tung lubog nga tubig. Layo ra dire. Layo lagi glaagan ng iring kibol. Ha? Tu iring kibol na lagi diri maglaglaag. Oh, laaw day na. Ah. Mo na nagbugno gabi eh. Ang kabaw, ang kabaw. Kung gikuyogan nga nagkuan sa kabaw na nugwes kabaw kay sada man kay sa tanan ilahang kuan diri area oh. Dako kay tugwayan. Kay tugwayan ilahang area. Kalubian. Kang kay lubi. Lubi na sa imong lola dong. Adile. Katulad dito. Kabaw. Muni dili ilaha. Akong manghod na si Randy Apale. Kung manghod si Randy Apale. Yang asawa si Langlang George Puentes. Bye bye. Thank you for watching.